Straight to the point. Okay, mga kaigalaan, nagsugod na gyud mga higala ang Misa de Gallo. Siyam kaadlaw kini no nga Misa de Gallo mga kaigsunan. Unya humanian ng siyam kaadlaw kini ni ang Pasko na. Mao na kanang simbang gabi or Misa de Gallo. So karon mga higala ang ganinang kadlawon si Bishop Abitoy didto ni pahigayon mga kaigalaan sa iyang Misa de Gallo sa San Isidro Labrador Parish dito sa Tabugon mga sukid ti paminaw no. Kining Tabugon grabe sa naigo mahigala sa linog. In fact kanang pantalan sa Tabugon grabing pagka hunla ka ana no. Grabe ning Tabugon sa nga naigo. Kanang gikanang Bourbon Tabugon grabe gyud nga kwan. Nya padung na dito sa Bugo mga kaigalaan, padung dito sa Daan Bantayan, Midilin ug uban pang mga lugar dito sa norte nga bahin. So mo ni ang gibisita ni Bishop Abitoy ang atong mga simbahan dito nga nangaguba. At least makakita po si Bishop mahigala unsa ka guba ni mga mo simbahan mahigala sa Tabugon na kuan ang iyang kuan perting pagkaguba mahigala. Kanang iryahan sa Tabugon nims grabing pagkakuana. Napamatay picture tong ilang pantalan sa Tabugon nims. Kana kun naa pa lang no. O grabihan pagkaguba. So mo ni ang ilang simbahan wa na sila dinha nga nagkuan. So kaganinang kadlawon unsa man doon mga pictures ganinang kadlawon sa ilang misa. Asa man sa napahigayog misa? O tao, piting ko pagkagubaa sa lang simbahan, ining lungsod sa Tabugon may gala pag linog ni, no? Northern part of Cebu, unya kini ni ang ilang pier area dito, perting pagkagubaa, unya dayon, ang ilang santos nga misa kaganinang buntag, with due respects to maigsuon nga nasa ng tinuuhan, no? Kaya di masamo tamod ini mga misa ngin ani. But sa mga Katoliko, doon natin misa de Gallo, so dito sa Tabugon mahigala kining maong una gyud nga Misa de Gallo gipahigayon dito sa Tabugon pinagi ni Bishop Abitoy alas 4 buntag ganina no. Nabas like asa man dapit nay murag mga makeshift naman natong ilang gihimo kani o kining kuan day mo ni siya ang pantalan sa Tabugon grabihan pagka gubaa oy ang tubig ba ni sud na sa kuan kani o mo ni ang pantalan sa Tabugon grabe sa ni nga naigo mga kagalaan sa paglinog no ni kuno ni tuslob ang kwan sabay saktong termino na nagunob ang iya mahigalang pantalan mo ni masudlag tubig mo ni mahigala ang sa Tabugon grabe sa ang kadaot in taon nga nahiaguma ni anang maong lungsod so at least naunlod kini mo ang pantalan no gumikan mahigala sa linog nga niigo mahigala ni adtong September 30 kini maong linog mga sukit ti paminaw ug unya mauning sitwasyon na mga higala. So ang misa kaganina didto mga kagalaan sa Tabugon murag wala sa simbahan day. No, didto sa kani mao ni si Bishop Abitoy didto mga kagalaan sa Tabugon kaganinang kadlawon nagapahigayon sa Santos nga misa. Asa man lang misa nas gawas. Okay, nas gawas sa simbahan makeshift church lang ang ilang gigamit mga kagalaan. O dito nagpahigayon ang Misa de Gallo sa maoni. Okay, at least kuan sa gihapon no. Bubita-bitaha na sa gihapon. Kay kini malangan-langan pa magini kuan at least lig-on na masad ilang gihimo nga kuan day. Makeshift nga simbahan nila. So ni mga tao nga nangapil mga higala sa kini ni ang ilang Misa de Gallo kaganina nga buntag. Pinaagi usab ni Bishop Abitoy mga sukid ti paminaw nga ni adto ni suroy gyud dito sa Tabugon aron pagpakig-uban sa ato mga kaigsuonan dito sa Tabugon ni ining unang adlaw sa Misa de Gallo. Mao na kining pagsingabot nas Pasko mahigala. Nindot ning gihimo ni Bishop Abitoy nga iyang gibisita ning maong mga lugar aron makakita sa simbahan mismo dakong tabangono ng simbahan dinha. Unya kini ni ang himamat pod niya kato mga biktima sa linog kay kini go mga inani mga kaigalan importante kayo nga makahimamat so kini ni ang dakong butang na kami bitos DYHP mga kaigalaan nangadto ta sa mga biktima sa linog kuanto kanana ang gawas nga nang hatag ta og mga relief goods dako sang butang mahigalang atong presensya dito no kay naka kuan puta nakapatimbaya sa tanila nakapangamusta sa tanila ang atong presence dito unya mo sang gisultian nya kining atong mga relief goods gikan pud ni sa atong mga listeners so nakakuha gitag mga 4 million kapin nga ato mahigala mga hinabang nga nahato dito mahigala sa Northern Cebu. Wa lang gi sa damhan nato nga sus Ginoo ko.
Disunod man ang bagyong Tino mo na nga doon na tayo mga dugang hinabang pod 4.1 million ato nakuha dito mahigala sa northern part of Cebu. Unya sa kinini ang kuan hinabang para sa bagyong Tino na ta manghigala 3.6 million na kapin andeken. No? 3,600,000 natay lista na day natay mga pasalamatan nga dugang. Wala pa no. Okay. So niabot na ta mga higala og 3,648,970 pesos. Nagpadayon magumi og kanang panawat kay gumikan mga kagalaan sa matawag nato mga higalag padayon pa pud ming nang hatag ni suspend pa mis pagkakaron kay tungod sa kadaghan mga higala sa kabisi usab bata mobalik ra sad mi mga sukid di paminaw. So salamat sa 200,000 dayang gihatag sa CBCCO Multipurpose Cooperative ang ilang opisina na Carbon na complex mga kagalaan sa Ermita. Onya daghang salamat ngadto sa ilang Board of Directors si Sir Victoriano Pagador ang chairman, Shirley Rituya Cardines, good morning ma'am, Maria Victoria Abellana, Herminia Humauas, Sabina Tanio Utlang, si Rinan Sagales o si Joseph Ayan Tayfarma. Good morning yung tanan dinha, no? Og salamat sa inyong pagtubag sa atong mga panawagan kay sa sunod nga mga adlaw may plano na sabi mo bisita pa sa uban pang mga lugar, no? Kay dakong butang mahigala nga ato silang tabangan plus ang atong presence sa dito. Unya sa among presence sa DYHP ug IFM, kauban ang atong mga listeners. Ni ami DYHP ug IFM unya kauban namo ang atong mga listeners nga wa sila dinhi karon apan nagpada sila og mga gasa para ninyo. No, so mo na among mensahe ngadto. So ato nang giad ang 200,000 nga atong dawat makagalaan pinag-usab namo kani mo pagdawat namo dito kay imbitar mi sa ilang meeting. So ako si Idol Boyke unya kini ni ang si kasamang Aida Tampos, no? Didto ta mga sukitig paminaw nga maoy ni dawat sab sa ilang hinabang. So mo na ni nahimo ng 3,648,870 pesos and 23 centavos. Mo na kini ang ato mahigalang mga natigom, no? Ikan sa ato mga listeners kay tigpaminawan gyud sila nato day. Kinis lang mga membro nila sa co-op. So salamat kayo. So mo ni ang misa de Gallo ni Bishop Abitoy dito sa kinini ang Tabugon ang una ugma adto na pod siya sa St. Peter and Paul Parish sa Bantayan, Cebu. Asa man napitan ni Bantayan Island ni? Mula host sa Bantayan Island no kato na katong simbahan nga na tagak ang kampanaryo no? Umao ni sus Ginoo ko. So ugma na pohon sumutabok og isla si Bishop Abitoy. So nindot na imong gibuhat na Bishop Abitoy nga imong mahimamat ng mga kaigsunan nato dinha. Ako basahon ning dugang pang schedule mga higala. Straight to the point. Before ta magto sa to mga reports ug atong dugang mga issues mga higala, ako sang gibasa ning schedule ni Bishop Abitoy kay misa de Gallo man ang atong mga kaigsunan nangadto man sa simbahan tungod sa pagsingabot na Pasko unya ang uban gusto sad mga higala nga makahimamat o makaapil sa misa din si Bishop Abitoy maoy mo preside mo na nga kuan ako daan ang schedule no kay do na may uban gyud nga gusto sa gyud mahigalang mo himamat labi na nga bag-o ning atong obispo sa Sugbo mga sukintig paminaw unya kinini ang medyo nakita nako inis Bishop Abitoy Indaykin medyo substantial kay mga humili ha kuan kay sad sa mga humili nakapaminaw ko sa kanang iyang mga humili medyo kuan sa gyud no kinini ang naka medyo substantial medyo nakatuon kining maong humili mayon nga kanon po ni kining mao ni himuong sumbanan po sa uban kada ba nagsimba na to ba nga natay maday ning mauli ba dili kay ta malkanse kana bang na may mga bisan mga pastor panalitan na mga pastor sa mga maayo gid kay mo wali napoy mga pari nga maayo, doon napoy uban nga dili kayo maayo, doon napoy uban nga mahikatuog kita. Inig-uli na to, medyo wagi tayo na dang kuhan yun. Pero kuhan masaguna, kanang gift, unya, dayon po preparation sad, no, sa usa ka pare o sa kaobispo naman mo ipahigayon Santos nga misa pero kasi Bishop Abitoy medyo preparado ni ug maoy mo dag humili mga sukintig paminaw ganahan kay ko maka kuan ani tingali pipila ka mga adlaw gikan karon maayo maka meet aning Bishop Abitoy kay aron nga maka kuan tadi ikaw naka-meet na ba ka ni personal so good morning nimo diha Bishop so ang iyang
misa kaganyang buntag didto mga higala sa Tabugon. Unya ugma adto mga higala sa Bantayan Island. Kining Bantayan Island paglinog igo sa ni. Numdo mo to simbahan sa Bantayan. O kani sa Bantayan man nga simbahan. Daan Bantayan ni names or Bantayan. Bantayan lahi man ang Bantayan Island. Bantayan kidto gyud sa kuan. O mo ni be ato ko nang paminawon kadali names. Nangudyo ni ba para pahinumdom sa mga kaigsunan na bitaw anha ang sulod nga misa ni Bishop Pabitoy ugmang adlaw. O kani Nay-udyo ni dong. Ato ko nung dong gamay dong. Sige ko no. Sige ko no kay. Kani Nabidyuhan yun. Sus Ginoo ko. Namalikas po ning usa hinoon nga kwan. So mo ni ang dito sa Bantayan Island. Okay. Gabiha. Okay. Sige, standby dong. Kini sa Bantayan Island, sa Bantayan sa lungsod gini day no? Lahi to kini ba kanang Bantayan Island, dunay tulo ka lungsod na, Bantayan, Santa Fe ug Madridijos. Taga dito sa Kapitan Dondon Bacolod anang Madridijos. Good morning mga kap. Kapitan Dondon Bacolod di Sipudro mo. Salamat kay sa imong invitation feast ha. Timbusugan na mo. Wa mapalkan sis Jesus minya ni apas yun. Good morning mga taga Hipodromo, labi na ito mga taga Lupon din ha, mga taga Barangay Tano di ha. Maayo kayo mga luto mga kigilaan ha. Asa si kasamang Jean Gallardo di mo kaog baka pero di pa kaog balbakuha dito, perting kaon niya wa sa paybaw ang baka to. Kanang baka may galalami gyud ang karne ha. Pero ang uban magod murag bahuan ba. Pero daghan gyud ganahan ang baka labi na mga steak. Akong kauban ri atong reporter kasama Jean Gallardo di mo kaog baka kay bro di sa ganahan sa baho ba. Pag-abot si Pudro mo mga kagilaan, perting kaon wa pay baw ang akon giinam sa binji tanghiyan nga lami na baboy na. Pagkahuma ni igo-igo gyud nga nahurot-hurot na mahigalagwan, nabusog na ginan baka bitaw to. Usa pa gi-confirm po sa mga tagalupon dito nga tigluto dito mahigala nga bitaw baka to balbakuwa god. Pero nana kalami sa mga luto ha nga kana bang wa gyud kaila gani nga kon way baho ba no? Labi na kalderita. So good morning yung tanan din ha. Salamat kay giimbitar ko ninyo na libre ako paniud do. Ngadtong December 8 mga higala mao to ang ilang fiesta dito sa Barangay Hipodromo. Naningkamot pug apas si kasamang Jesus Minya. Mga taga DYHP bida, sugang mamista Puribuyag ha. So kinini ang taga dito si Kapitan Dondon sa kwan iyang kagikan ba dito gyud sa Bantayan Madridijos no. So kining simbahan nga dunay nahugmak nga kuan portion sa ang ilang cross bitaw Bantayan sa lungsod ni nakadto ko naka-observe ko og kanana ang kuan gyud kanana ang Biyernes Santo day kay ingam ko slagod nga basta Biyernes Santo nindot ka ng Bantayan tinuod gyud to no. Ang ila dito mga higalang Semana Santa mura gyud mga kigalaan og kuan ba? Mura gyud mga kaigsunan og fiesta. No, kay dito gud sa Bantayan Island ipakaon gud mahigalang karne. Samtang nagpuasa ang ubang mga Katoliko sa uban mga nagalain-laing lugar sa tibuok kalibutan, ang Bantayan Island nahimong eksepsyon. Kay doon na sa mahigalay eksepsyon kuno kaniadto pa. Pinaagi Santo Papa mga sugid paminaw nga gitagaan sa eksepsyon kay naa sa isla. Onya kung Semana Santa god dili sila pwede ang ilang panginabuhi panagat. So dili sa magkapanagat, so unsa may ilang kanon. Agi tagaan sa eksepsyon kasi pwede ra mo kaog karne mag-ihaw sa dito. Hangtod don ihaw gipog baboy, ihaw gipog mga manok, bisag unsang karne ha. Murag pista naka-observe ko dito mga kaigalaan. Kanang Bantayan Island life size nga mga images no sa ilang iparada. Kini simbahan na, dako ni simbahan na Pero natagak ang iyang cross no paglinog sumuoni ang bisitahon ni Bishop Pabitoy ugmang adlaw no ugmang adlaw unya sunod mga sugid paminaw December 18 adto ni si Bishop Pabitoy sa San Isidro Labrador Parish sa Maya Daan Bantayan Cebu December 18 kini Maya Daan Bantayan names mauni katong naay pier no gi-report bitaw ang Amy Matis. Good morning ni mo diha Bumbo Amy Matis. Sa may nag-report ani nato sa tong programa nga Hagnaya to, lahi po ng Maya. Okay. Pero Daan Bantayan man, no? Hagnaya to sa San Remigio. Hagnaya dito, lahi po ni Maya. Ang Maya nanis Daan Bantayan, ugma mo December 18. No, so ganina tabugon ugma ngadto sa
St. Peter and Paul Parish, Bantayan, Cebu. Unya December 18 adto sa Bishop Abitoy sa San Isidro Labrador Parish, Maya Daan, Bantayan, Cebu. Unya sa December 19 adto sa Our Lady of the Visitation Parish, Bagay Daan, Bantayan, Cebu. Rasuito ka ani kasamang names ha, kining Maya Daan, Bantayan, kining Bagay Daan, Bantayan, Cebu. Unya December 20 ang Misa de Gallo alas 4:30 sa buntag adto sa St. Ignatius of Loyola Parish, Kawit, Medellin, Cebu. Mao ba na ilang ay daray? Kawit? Barangay Kaw? Unsa man to? Mahawak tong ila. Kaning Kawit asa man ni dapit? Unahan. Okay, buyon na sa kwan no. So kini Medellin gabi sa igo may gala pag linog dito sa northern part of Cebu. So bisitahon po ni Bishop Abitoy mga kagalaan by December 20. December 21 Santo Niño Quasay Parish, Nailon, Bugo City, Cebu. Nailon names, murag katuod yung kanin names, kay Nailon man. Unya, December 22, 4:30 a.m. Virgin de los Remedios Parish, Udlot, Bugo City, Cebu. Dito gyapon ni sa may Udlot, mga sukintig paminaw. Og unya, Bugo gyapon ni Udlot, nakaadto ko ani mga kagilaan na sila ilang dagkutanan po ni, kay doon naman mga higalay, kuan dito, kinini ang birhen sa Udlot, mga higala nga, medyo na ilahapod mga kaigalaan nga medyo dunay mga milagrosan nga gipanghimo mga sukintig paminaw. So dito tas na ilon day katong naay gym no nga na-distribute ta og manghinabang mo to ang nailon. Unya mauna didto mga kaigalaan sa December 21 Nailon, Bugo City, December 22 Virgen de los Remedios Parish, Udlot, Bugo City, Cebu, December 23 sa St. Michael the Archangel Parish, Lambusan, San Remigio, Cebu. Utlo po ni San Remigio nga naigo sa mga kaigalaan. O ang December 24, mauna kani balik din sa Subo sa Archdiocesan Shrine of the Most Sacred Heart of Jesus, Cebu City. Mga sukintig paminaw. So mao kini mga higala ang mga schedule no ni Bishop Abitoy sa iyang pagpahigayon unya sa Misa de Gallo, mga sukintig paminaw.